Guys, bag sweepers. Wow! Nindot kay spot diri ba? Murag naa na po ni sulod sa kong utok ba nga nindot creaton. Murag ni patok na po sa kong huna-huna ba? Nindot mag-create og mini balay-balay. Katugong balay nga inaanig purma. Tapos igor ako masulod ba? Unya di pa jud kay kumakitaan. Katong murag tunnel ba? Mukamangon pa nimo before ka makasulod. Sakto gyud kay nadra dapita oh. Kana kahoy ra man sa gabal ana ug mahawanan na nanako. Dali na lang kay ipurma oy. Karon, sugdan na kog naghawan para makasugod nako. Sugdan na be. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Kani, gamay na lang kayo naglimpyuhonon ba? Sakto, di na jud ko makita ni Arky dire. Tago man ni nga lugaran ito sa akong buhaton mini house. Charo pag makakita to sa Arky ba? Pagkaet ako be, ako sa ning hawanan. Hawa na gyud ako kadali ra gid nako giputol. Sukaron, kani akong gipamutol, ipadapli na nako dibe para mahawa na ba para masugdan na nako create og mini house. Uy, sakto. Kisa kaning kahoy diri abay. Hala, dagana ni oy. Murag magamit ni nako ba? Sakto gyud kayo magamit na sa kong mini house kay kulang kog kahoy dire. Unya, di na ko mahagog pamutol-mutol. Bunasa gyud nako oy. Karon, kay naa naman ni kahoy dire. Di na ko mahagog arsa-arsa kay duol na lang sa kong buhatan og mini house. Dalon na nako dito be. Karon, kay na naman pustidaan. Sumpayan na lang nako ni. Sakto gyud kayo, nindot gyud niya akong buhaton nga mini house ba? Ako na ning but nga isa ka poste be para pantay na. Murag sobra man, putlan sabi? SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Da, gira oy, mura magisugod. Karon, hikta na nako para likon ba in case og hanginon. Ligo na bay? Bisag wa ko lansang ba? Makabuhat kaya po yung mga balay-balay. Mindset ba? Mindset. O parehas pa kong utog ni Ate. Di ko kabildan eh. Pero wala na dagang istorya. Para dali ni Mahuman. Butka na napunig sandayong be. Ligo na oy! Ligo pa man siya kung gibuhat nga mga balay-balay bay! Diligo ni basta-basta mga guba ba? Bisan pag bagyuhon og signal number 10 oy! Diligo ni maunsa akong balay-balay! Oo! Kay Berto Works good na eh! Tanawa lang! Ug unsa ni ka-professional akong bibuharon! Linyahan na ako ni Diria! Para naibongbong! Napadyoy atop! Garagin ako oy! Makuha sa be! La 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 SpongeBob SquarePants SpongeBob SquarePants SpongeBob SquarePants. Karon, hikta na nako ni Drive di Pita. Aron dili matanggal ba? Da, mura mag may pioneer nga lansang ba? Higil basta-basta maukabaw. Karon, sa pika sa pagkumagbutang. Da, tanawa lang. Wala pa lang ganin ni Nauman, pero hasta nang ninduta. Da, murag na lang sa new generation ba? Karon, kaya nahuman naman magbutang, ako na lang po ningigtan para ligon. Basta magkugi, naadyo'y bunga. Bahala ka po imong gibuild. Basta trust the process lang, mahuman na lagi na. Kanya, pagkahuman na, ma-amaze naman ka. Kay gwapo kay imong gibuild. Parihari ka ron no, magamit na gud nako. Pero, naba ni kulang. Atop na lang, tapos puya na nako. Bebe, manguha sa kong mga atop be. La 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 la, la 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 la, la la la. Butang na nako ni be.
Pwede na nasudlan ba? Musulod na ko ba? Wow! Nindutay! Wala pa yung init ba? Bugnawa oy! Dili igang ba? Di na dyan ko mahasol ani. Ay ginaan sana ko ba? Kaya gikapoy dyan kong trabaho ba? Muragutom naman kayo ba? Kaina na sa kuntiyan oy, nangutkot naman. Muulis ako sa balay ba? Signana niluto si mama ba? Nakaluto na siguro si mama karon oy, kay udto naman. Muulis ako ba? Kay gutom na kayo, mubalik ra ko dire. Tama na ni oy, sugnod sa balay. Makaluto na ni pagpaniud to oy. He, imbis dilit ang mga oy, kay palasugo kay si mama ba? Makakaoy na inunta. Pero saon man, ako naman isa ka laki sa balay. Tapos ingnon pa yung tagtapulan, pag di ka mga hoy. Sige na lang, mga hoy na lang ko be. Pero mato ko sa kalunahan, kay basig na yung mga kahoy dito. Ya. Ay, napay sugnod oh. Ya. Napay dito. Hala, kinsa man yung kubo. Naapa din magkubo-kubo diri nga lasang naman ni kayo. Hala, dili ka ni Kaberto. Siya ra ba hiling magbuhat-buhat og ingani? Hala, iyahan na jud siguro ni ba? Kay sakit ba ana niya sige ragahimo. Unsa kay tawag na pud ni ani no? Paminaw nako, mini balay-balay kay cute man. Murag ako. Ay, murag nindot kay relaxan dira ba kay kapoy ra ba kay sig panguwag kahoy. Feel po nako, murag bugnaw dira. Ya. Hala. Wow! Liguna ni oy! Maayo jud kay mo panday si Berto ba? Ta, mura jud kompleto gamit oh. Hiniktan na rito PC oh. La, how da jud ni Berto no? How kay mo create og balay-balay ba? Mag-relax ako diri be, kay init kayo. Ya. Uy, sakto ra din ako diri oy. Hala, basi mo balik to si Berto ba? Maimpas yung kung magpatulog-tulog ko. Ay, tama! Putlog na lang ako ni Ginahinay. Para inig-abot niya ba, tumba na iyang mga balay. Bugoya dyan ako, oy! Kung saan man ipagputol halig, on biya kayo? Hala, may sundang bay. Uy, kasakto! Putlog na ako ni Ginahinay. Ay, salamat! Puno na dyan akong panudlanan, bay! Rambi pa dyan sudaan, bay! Lechon manok, crisping manok, lechon baboy, kaya naka-bring house, man! Pero mabalik sa kusong mini balay-balay, bay! Ay! Ya! Ha? Yung sa manani mo akong mini balay-balay! Hala, balay-balay din eh! Lanong putlong manani mo ba? Dili ba na pangalan niya kaoy? Hala, magamit niyo eh! Paugar ang guminapo sa balay! Kaoy, drong! Anong ka na puto na kong balay-balay mo kuwang? Indot bangkod ni kay sigaon! Dili ko maasol ba? Yan, medyo ka buwang kakapoy ba kay Kreta na ay murang kupon? Kupon? Oo, nanapod ay mustan nga na kapalo na ba ko na? Ay, na ako ba? Bukbukon doon ka na ko! Bukbukon! Yate ka! Anong kiputol man dyan mo itong pustal? Kahuyon ako ni! Yate dyan ka! Makatilaw ka sa kuwaron! Hala! Ayaw, big! Oh, dagan! Yate dyan ka guys! Pagigumani mo pamiliyasa! Salamat sa imong